Mark chapter 5, verse number 22. Tanamaning dog palaw para sa pagbasa pulong sa Diyos. Kung nanasa, amen? Amen. Mark chapter 5 and verse 22. English na navasay kaduha. And behold, there cometh one of the rulers of the synagogue, Jairus by name. And when he saw him, he fell at his feet. No, kastori ka ba ni Kristo siya naghapa diha sa tiilan ni Kristo. And besought him greatly, saying, My little daughter lieth at the point of death. I pray thee, come and lay thy hands on her, that she may be healed, and she shall live. And Jesus went with him, and much people followed him and thronged him. Basaya. Og tanawa, dihay nagaabot nga usa sa mga punuan sa sinagoga si Jairo ang ngalan. Og sa diya nga siya nakakita ni Kristo, siya mihapa sa iyang tiilan og mihangyo kaniya sa hilabihan nga nagingon, ang akong gamay nga babae nga anak nagahigda nga himatyon. Ako naghangyo kanimo dali og ipatong ang imong mga kamot kaniya aron siya mamaayo og siya mabuhi. Og si Jesus miadto uban kaniya. Og daghang mga tao misunod kaniya og mialirong kaniya. Karon kita maglaktaw nga to sa verse 35. Paso na to verse 35 ug 36 kinyang dili katapusan gayud sa story pero hapit na. Mark 5:35. While he yet spake, there came from the ruler of the synagogue's house certain which said, Thy daughter is dead. Why troublest thou the master any further? As soon as Jesus heard the word which was spoken, he saith unto the ruler of the synagogue, Be not afraid, only believe. Bisaya. Samtang siya nagsulti pa, dihay miabot gikan sa balay sa punuan sa sinagoga nga miingon, ang imong babaeng anak patay na. Nganong nga samukon pa nimo sa dugang ang magtutudlo. Sa diya nga si Jesus nakadungo sa pulong nga nasulti, siya nagiingon nga to sa punuan sa sinagoga, ayaw kahadlok, tuo lamang. Some of my message is the very sad sentence in verse 35, Thy daughter is dead. Thy daughter is dead. Ang imong anak na babae, patay na. Magampo na ta, dayon ko mo makalingkod para sa mensahe karong buntag. Father, thank you for your goodness to us. Thank you for a great crowd of people here today to hear the preaching of your word. Now God, would you fill me with your spirit? Would you empower me? Would you help me to help our people? Give us a good day, Lord. We love you. Bless the message. I beg you, Father. I need you right now. Please, Holy Spirit, give me a clear mind. Help my Messiah to be clear. Please, bless the message. Speak to hearts. Encourage us, I pray. In Jesus' name, amen. Pwede ka mo maglingkod. Karong buntag, kanaan ko nga kamo mag-imagine sa story nga atong gibasa. Kanang ko nga ikaw maghuno-huna kabay nini nga tao gitawag Jairus. Kanang ko nga ikaw mubutang sa imong kaugalingon diha sa ilang lugar ug mag-imagine kung unsay ang pagbati ni ining kahimtang. Kanang ko ikaw mag-imagine unsay imong gibati kung ikaw ana sa priyo nga situation. Kanang kung mapainomdom ninyo karong buntag, kung ikaw mo basa sa Biblia, kinahanglan ka mainomdom ang tao sa Biblia, sama gayud kanato. Tao gihapon. Sila naigugma sa ilang pamilya, sama nga ikaw naigugma sa imong pamilya. Sila nag-experience sa sakit o discouragement o kaluyahon, sama nga kita mag-experience dari sa dapitan sa 2023. Tao ra gihapon ang tao sa Biblia. Dili sila super Christians nga bisan unsa may tumo likon gyapon ang pagtuo, dili ma-discourage, dili maglisod, dili. Sama gyud sila kanato. Silang mga tao nga naglusod, sama nga kita maglusod karon, ut naay panahon nilang pagtuo maluyahon. Naay panahon naglusod sila, ut naay panahon nasuko sila, naay mga panahon nga napungod, na sakit, na discouraged, na luya, sama kanato karon.
Nainomdom mo sa story? Si Stephen, sa Bisaya, Esteban, si Stephen. Basing gihiskot siya sa imong Sunday school lesson last week. Remember Saul of Tarsus? Siya nakapil sa diya si Stephen gibato. Gibato ngato sa kamatayon. Kanang pulong, gibato ngato sa kamatayon. Si Stephen, Kristohanon siya, maguwalik. O gipatay siya. Ang mga tao, ang mob, nasukok gayud, ang panon sa tao, guyod niya gawa sa syudad, o nagbuno sa mga bato, hangtod mamatay siya. O dako gyud ang kalinaw ni Stephen. Paminaw, kung ang panahon sa kamatayon mo abot, ang Diyos mo hatag sa grasya para sa kamatayon. Ang mga naluwas, dili sila mamatay sama sa mga tao wala naluwas. O ang Diyos mihatag ni Stephen o grasya. O ang Biblia naging siya nagluhod o nagampo, Ginoo, ayaw mo baso nila para nining sala, piliog pasaylwa sila. Paminaw, ang Diyos mihatag ni Stephen sa grasya, pero ang tanan tao nga nahigugma ni Stephen, nagantos gihapon sa iyang kamatayon. Are you listening? Ang Diyos mo hatag sa grasya nga to sa tao nga naay tao nga namatay, naay guma ko niya, namatay na. Ang Diyos mo hatag niya o grasya po. Pero paminaw, yes, God gave Stephen grace, pero ang mga tao nga nahigugma niya, let's look at it. Let me show it to you. Acts chapter 8, verse 2. Silang tanang nga nahigugma kaniya, nagbati gihapon sa kalalom sa sakit, sa pagkawala. Ang ilang gigugma, gipatay, sila nag-experience sa shock, sa sting, sa sakit. Acts chapter 8, verse 2. Kung nana, say amen? I want you to notice their humanity. Kana kung ikaw mo kita sa ilang pagkatao, tao sila sama kanato. And devout men carried Stephen to his burial. Stop. Unsay pasabot sa devout? Seryoso gyud kabayan sa ilang pagtuo. Wala sila pagduda, wala silang kini mga tao nga layo gikan sa Dios, nagdulat-dulat diha sa salat. No, kini mga tao debutado. Seryoso. Pero unsay lang pagbati kabayan sa kamatayon ni Stephen. And devout men carried Stephen to his burial and made great lamentation over him. O ang debutado nga mga tao midala ni Esteban ngadto sa iyang lubnganan og mihimo og dako nga pagbangutan alang kaninyo. Nakasabot mo sa pagbangutan, maghilak gayud. Ang tao sa Biblia nag-experience sa sakit, sa emotional pain, sakit sa kasing-kasing, nag-experience sila sa discouragement, sa pagkaluyahon, sama kanato karon. Busa. Samtang kita mo lantaw sa story ni Jairus. Ganan ko nga ikaw mubutang sa imong kaugalingon diha sa lugar ni Jairus ug mag-imagine. Unsay mong gibati? Unsay mong bation? Unsay mong bation? Kung anak ka sa samang nga kahimtang. Kung ikaw mo basa sa Biblia, ayaw mo basa lang sa Biblia. Pag kinuhi diha sa mga stories. Let's look at the story this morning. Mark chapter 5 verse 22 again. Balik na ta sa Mark chapter 5. And I want you to look at it. Kunana, say amen? And behold, there cometh one of the rulers of the synagogue, Jairus by name, and when he saw him, saw whom? Jesus Christ. And when he saw him, he fell at his feet and besought him greatly, saying, My little daughter lieth at the point of death. I pray thee, come and lay thy hands on her, that she may be healed, and she shall live. Og tanawa dihay, nagaabot nga uskang mga punuan sa sinagoga, si Jairo ang ngalan. Og sadya nga siya nakakita kaniya, siya mihapa sa iyang tiilan. Og mihangyok kaniya sa hilabihan nga nagiingon, ang akong gamay nga babae nga anak nagahigda nga himatyon. Ako naghangyo kanimo dali og ipatong ang imong mga kamot kaniya aron siya mamaayo.
ug siya mabuhi. I want you to notice 3 words in English. My little daughter. We would say today in modern American English, it's my little girl. It's my little girl. I don't know if you have an expression like that in Visayan or not. Not exactly, but something like that. What do you call the little girl, like the pet name daddy calls his little girl? Huh? Inday? Inday, no Inday, like Day. Nakasabot ko niya na. Pero, you understand what I'm saying? It's my little girl. Now, wait a minute. His daughter was 12 years old. Stand up, Beth. Stand up. She's not a little girl anymore. Dalaga na gyud. Ug dautan. I mean, see, tanawa. Ikaw mo nakikita sa ebidensya sa iyang kadautan. Kasuhan ka na ko. Now watch. 12 years, ang Biblia, makakatunta later sa story, ang yang gamay nga anak nga babae, 12 years old na siya. Pero diya sa kasing-kasing sa papa, my little girl gihapon. Kamo nga mga kinikana makasabot niya na. Bisan dako na ang imong mga anak sa imong kasing-kasing, imong gamay bata gihapon. Tinood ba? Kanang ko kamo maka-imagine. Magduo siya ni Jesus. Jesus! Kinala ko sa imong tabang! Jesus say, unsay problema? It's my little girl. Akong gamay mga anak. Himatyon siya, hapit na mamatay. Jesus, nagsulay mi sa tanan, nagsulay mi sa doktor, nagsulay mi sa tambal. Ikaw lang makatawang karon. Maka-imagine. Ayaw mo basa lang sa Biblia. Pag kinabuhi diha sa story. Unsay mong bation. Kung ikaw nasa pareho nga situation. Jesus is my little girl. Jesus, ang mga doctors napakyas na gyud. Ang tambal walay pulos. Ikaw lamang ang paglaong kanamo karon. May I say to you this morning, Christian, kung ikaw mag-atubang sa problema, kung walay lain tao makatabang, naiusa nga makatabang. Si Jesus ang makatabang ni mo diha sa kahimtang nga di kaya na ibisang kinsalain. I want you to imagine Jairus' desperation. Nasa ito yung desperate. Napuno sa kahadlok. Nagbati, kinahanglan ko, I need to do something. Kinahanglan na ibuha, pero wala ko'y mahimo. Desperate! Nainumdum ko sa diya, 2 years old si Beth dito sa Dumaguete, na siya dingi. Saan kaya magbantay sa imong anak kung naidingi? Sakta kong sakit diya sa iyong legs. Kamong na mga anak, nag-experience niya ini. Nasakit na inumdum ko, nagbantay niya dito sa iyong bed. Nag-rolling. What's that? Ligid-ligid? Nag-ligid-ligid. Kaya sakit yuri ang legs. Wala may mahimo. Ang tambal, wala nagtabang. Listen, cute. Imagine sa situation ni Jairus. Nagsulay na siya sa tanan. Kini maong tao nga na otoridad. Punuan siya sa sinagoga. Tigdumala. Na siya'y gahom. Pero wala siya'y gahom para niini nga situation. Nagsulay na siya sa tanan dayon sa katapusan, kinalasan, nagdagat siya nga ato ni Kristo nga naman. Tungod nagato siya nga si Kristo makatabang kaniya. Can I ask you a question this morning? Do you have a problem? Na ba kay problema karon? Can I ask another question? Do you believe that Jesus can fix your problem? Nagatuba ka nga si Jesus ang makatabang, makaayo sa imong problema. Truth Baptist Church, I just want to remind you this morning, we sang the song earlier. Kaya niya, kabalo kong kaya niya,
Sayod kung kayas Ginoo nga gakon ko. But Pastor Mike, I'm not sure I can make it through the trial. Dili ko sure nga ako makalaos diini nga panahon sa kasulayan. I know. Kabalo ko. But do you believe that God can carry you through the trial? Nagatuba ka nga si Jesus makaaga kanimo palaho sa imong kasulayan. Giayot niyang gasubo, gibuhian ang bihag, gipalakaw niya ang bakol o giayot niyang buta. Kaya niya, kabalo kung kaya niya, sayod kung kayas Ginoo nga gakon ko. Si Jairus nagdul ni Kristo kay nagatuo siya nga si Jesus ang makatabang kaniya diya sa problema. I want you to notice the desperation. I want you to notice the heartbreak. Ang kalalom sa sakit sa iyang kasing-kasing, my little daughter, Jesus is my little girl. Himatyon siya, kinahanglan ka mo tabang kaniya. Maka-imagine ba ka? And I want you to notice verse 24. Tanawa ang verse 24. Hey Christian, naglusod ba ka karon? Tanawa ang verse 24. And Jesus went with him. And much people followed him and thronged him. Ug si Jesus miadto huban kaniya. Jesus went with him. Listen to me this morning. Jesus wanted to help him with his problem. Si Jesus ganahan motabang kaniya sa iyang problema. He wanted to help. Natandog ang iyang kasing-kasing. Jesus, watch now, this is so simple, but listen to me. Jesus went with him. Si Jesus nikuyog niya padulong sa balay. Why? Because Jairus asked. Tungod si Jairus naghangyo kaniya. Nga naman si Jesus nikuyog aron mo tabang kaniya. Tungod siya nangayo. Let me tell you the biggest reason. Ang musulti niyo sa pinakadakong raso nga daghang Kristohanon dili mo kuha sa tabang nga ilang gikinahanglan. Dili sila mangayo. Dili sila mangayo. Mangayo sila sa tanan gawa sa Diyos. Mangayo sa silingan, mangayo sa kinikanan, mangayo sa anak, mangayo sa bangko, mangayo sa 5-6, mangayo sa tanan, mangayo sa doctor, mangayo sa ilang overseas, igagaw na sa overseas, mangayo sila sa tabang sa tanan, gawas sa Ginoo. Ginoo, nga wala ka nagtabang na kong. Diyos mo tubag, wala ka nangayo. James said in chapter 4, ye have not because ye have not because ye ask not. Ye ask and receive not because ye ask amiss. But he said, ye have not because ye ask not. Ang pinakadakong rason, dalita mo kuha sa kinahanglan, sa mga butang gikinahanglan na to, dalita mga ayaw sa Ginoo. Imagine, kung ako nanak, kung si Beth mo doon ako, magsumbong siya na ko, Daddy, dugay na, wala ka nagatiman sa akong kinahanglan? Kanang gisulti matagad lang. Daddy, gutom ko, wako'y pagkaon. Maot na akong saninas. Tinuod. Huwag ako maglantaw niya. Wala cute ka na ngayo. Kung saan mong pagbasol ka na ako, kung wala ka nagdulon ako. Pero kita maghimo niya na sa Ginoo. Kanatong gihimo sa Ginoo. Ginoo, nga naman, naglusod mi sa mong kaminyoon. Ikaw ba nagampo para sa imong kaminyoon? Nga naman naglisod mo yung financial. Ikaw ba nagampo sa Ginoo kabahin sa imong financial? Ye have not because ye ask not. Ye have not because ye ask not.
Dagang panahon sa atong kinabuhi, si Jesus ganahan mutabang kanato. Now, He doesn't always help us the way we want to be helped. Dili siya kanunay mo hatag na to sa kita no hono kini akong kinahanglan ng Dios mo sulod na kini ang imong kinahanglan ako mo hatag nimo niini. Og sakto siya. Pero dagang panahon dili ta mo kuha sa kinahanglan nga gikinahanglan. Si Jesus ganahan mutabang na to sa atong mga palasanon, di ba? Sometimes God removes the burden, but most of the time He gives you the strength to carry the burden. If you ask. Usahay ang Diyos mo kuha sa imong I lost the wording. I lost with that word. Kabugaton. Masayon para nako. Kabugaton. Usahay siya mo kuha sa atong kabugaton. Pero mas common, siya mo hatag na to sa kusog aron makapasan ta sa atong kabugaton. Pero daghang Kristohanon dali mo kuha sa tabang tungod dali sila mangayo. Jesus went with him. Nga naman, siya naghangyo. Siya naghangyo. Listen to me very carefully this morning. Ang kasing-kasing sa Diyos matandog sa atong mga kasakit. Sakto ba? Saktong grammar? Siya magbate, siya moambit sa atong mga kasakit. Nakasabot siya o ganahan siya mutabang. Paminaw nining nga verse, ako rin mo basa, Hebrews chapter 4 verse 15. Pasayat lang para sa time, kay kita walay labaw nga pare nga dili matandog sa pagbati sa atong mga kahuyang. Si Kristo nga atong labaw nga pare, meaning siya ang taliwala, ang tigpataliwala kanato ang Diyos nga mahan, makapadulta sa Ginoo, sa Diyos, pinaagi ni Jesus Kristo. So siya ang pare. Siya magtaliwala, magtunga-tunga kanato ang Diyos. Kay kita walay labaw nga pare, nga dili matandog. So double negative. Meaning, naatay labaw nga pare, nga matandog. Nga matandog sa pagbati sa atong mga kahuyang. Apan sa tanang bahin gitintal sama kanato apan walay sala busa moduol kita nga maisugon ngadto sa trono sa grasya aron kita makaangkon og kaluoy og makakaplag og grasya nga makatabang sa panahon sa panginahanglan. I'm saying today si Jesus magbati sa imong mga kasakit. Usay kita mo kanta sa song, Does Jesus Care? Can I sing it for you? Si Jesus ba magpagkabana kung ako man masakitan, kung mawalan na tanang kamaya, ug dako ang kagulanan. Sayod ako nga si Kristo natandog sa sakit ko. Dihas kagulanan kini masayran nagpakabana siya. Listen to verse 4. Si Jesus ba magpakabana kung mawadan ko kaniya na akong gugma dinhi sa yuta ug ako ang biyaan na. Sayod ako nga si Kristo natandog sa sakit ko. Dihas kagulanan kini masayran nagpakabana
kabana siya. Ano man dalita magampo? Wala ta nagato nga siya mo tabang. Wala ta nagato nga nagpagkabana siya. I love the song, What a Friend We Have in Jesus. Dali ko mo kanta, mabasa lang. O higala nga si Jesus, nga nagpasan sa sala. Madala na tos pagampo, ang tanan nga to niya. O kalinaw nga nawala og sakit nga giantos, kay wala na to gidala, ang tanan nga to sa Diyos. I'm trying to say this morning, magsulay ko, mag-convince kaninyo karong buntag, bisan unsang imong problema karon adlaw, si Kristo ganahan mo tabang ganimo. Kung dili siya mag-decision sa pagkuha sa imong kabugaton, siya mo tabang nimo sa pagpasan ni Ana. Si Jairus nagdul ni Jesus, Jesus, it's my little girl. Akong gamay nga batang babaye. Himatyon siya. Ikaw lang makatabang niya. Ug si Jesus mikuyo kaniya. Tungod siya naghangyo. Kabalo ko, daghan uban ninyo nagpasan sa kabugatong karong buntag. Pero kinahanglan ko mga tanak kanimo. Nagahangyo ba ka sa Ginoo para sa tabang? Nagaampo ba ka kabayan sa imong mga problema? The Bible says praying for all things. All times, all places, for all things. Mubalik ta sa story. So imagine sa situation karon si Jairus nagdul ni Jesus. Imagine, murag mga simana na nasakit yung anak. Gamay kayo ngayong katulog, dugay na. Kamu nga kinikanan nakasabot ni anak, kung masakit ang bata, ang kinikanan dali matulog. Bisa matulog na ang anak, mahadlok ka mo biya, maglingkod tapad niya. Pipila kasi man nilabay si Hannah, na kusog nga ubo. Ug mag-ubo siya, hangtod mag-stop, wala na ginhawa. Scary kayo ka na. Kali, mag-ubo, nang kali lang, walay hangin. Kanang experience ni Jairus, pero wala siya'y tambal. Dugay na, nabalaga, na-stress, dugay na, gamayan, katulog, magduo siya ni Jesus, nahagot na. Ug si Jesus nagingon, I will go. O kalit lang na ipaglaon. Nabanhaw na ang iyang paglaon. Si Kristo mo kuyog, na ipaglaon, kamanat, tunata. Can you imagine the hope? Balik na laha ang hope, hapit na patay, hapit na wala. Pero karon na ipaglaom tungod si Kristo mo tabang. Balik ang iyang strength, aptik na, ready na siya magbiyahe, ganan siya managad, magdagan. Sigurado, nagtuyok siya, naglakaw dali gyud. Ayon naglantaw siya likod niya. Ug si Jesus naghinay gyud. Tumudaghang ng tao, nagpalibot ni Jesus. Look with me at verse 24. Would you again? Tanawang verse 24. Tanawang verse 24. And Jesus went with him, and much people followed him and thronged him. Ug mialirong kaniya. Nasabtan niyo ang pulong mialirong, meaning duot kayo, palibot nimo. You ever try to walk through the crowd kung hugot kayo, magsulay ka mo agi, di basing merkado, or basing na-event sa una, sa diya kalibutanhon pagka nakapil ka sa mga kabuang, nainumdum mo ni Ana, sa mga kalihokan sa dapitan, nainumdum ba? Sige, so crowded kayo, di ba? Basing na-worldly singer, lain-lain buwang, di ba? Magsulay ka mo duol, aron kung mo siya mo agi, kanang kung mo duol, aron mo kita, di ba? Kanang situation ni Jesus, bisa nasa siya niya itong naitaon, nagpalibo niya, duot kayo, nagsulay mo, hikap niya. So nawala ang iyang ngalan. Si Jairus, dali siya, naglakaw. Nung naglantaw, si Kristo, hinay kyud. Sa akong kinabuhi, nakakaton ko
Sa daghang butang kabayan ni Kristo, nagkakataon ko nga siya mo tubag sa akong pagampo, pero He often walks much slower than I do. Sa daghang situation, hinagyud siya maglakaw padulong sa pagtubag sa akong pagampo. Can you imagine? Ang anak ni Jairus, naghigda dito sa balay, hapit na mamatay, himatyon gyud. Nana siya'y paglaom! Ato na ta! Si Kristo makuyap! Hurry up! Have you ever said that to God? Hurry! Nga naman ikaw nagdugay! Ako na nakapit na mamatay! Hawa! Hawa! Ato na ta! Diba? Si Jesus, hinay kayo, naglakaw, lahos sa mga panon. Can you imagine? Ang paglaong, dali na hugno, na-discourage kiyapon. Tili, tamobot. Kumobot, dapat tayo nagyod. Can you imagine? Can I tell you, paminor na? Ako musultin mo sa rasong daghang Kristohano mag-undang sa pagampo. Tungod si Jesus, maglakaw nga hinay. Diba? Mag-start na magampo. Nagato ko si Kristo mo tubag, pero wala ko kabalo kanusa. O ma-discourage ta, o mag-undang sa pagampo. Magampo nga na'y tao, gigugman imo maluwas, o na'y tao nga, gigugman imo mopil nimo sa simbahan. Dugay kayo magampog si Kristo, hinay kayo naglakaw. Pero nakikita ta karon, ang Diyos mo tubag niya nga pagampo. Mama ni JD, mama ni Merites, na sila dali karon. Jesus walks slowly, but He does answer prayer. Ayaw mag-undang sa pagampo, samtang maghula ka sa Ginoo. Ayaw mag-undang sa pagampo, samtang si Kristo maglakaw nga hinay. When He arrives, listen now, God is never late. Si Kristo dali gayud, ulahi mo abot siya sa saktong oras. Bisan lahi ang iyang timing sa atwa. Ako, dili ko taas sa pasensya. Ang tao nga, kailan ako kablo nga tinuod na. Isip, ganahan ko sa tanan, karon. Ganahan ko ang Diyos, muhatang na to niya nga property, gahapon. Diba? But Jesus walks slowly. Ganahan ko nga, diri sa atong simbahan na mga kaminyo nga ligon kaayo, karon. But Jesus walks slowly. Kanang ko nga tayo mga batanon sa atong simbahan diri nga excited kabayan sa pagpangalagad sa Ginoo, nagtindog para sa pagkamatarong diya sa eskwela, but Jesus walks slowly. Padayon ta sa pagampo. Padayon ta sa pagampo. Ayaw magmaluyahon kung si Jesus nadugay gyud, moabot siya sa saktong panahon. So nakita na to. Mag-ulahi na gyud ta. Ako na nakapin na mamatay, si Kristo hinay gyud nagastori sa tanan laing tao. Nagtabang siya sa tigulang na babae. Makuilabot ka ba niya? Kanamong ras ng Diyos nagiyon na to sa Psalm 27. Wait on the Lord. Be of good courage, and He shall strengthen thine heart. Wait, I say, on the Lord. Paghula diya sa Ginoo, pag maisugon ug siya mo likon sa imong kasing-kasing, paghula ako nagingon diha sa Ginoo. Kristohanon, ayaw mag-discourage samtang maghula ka sa Ginoo. Moabot siya sa saktong panahon. Dayon, moabot ta sa atong text verse sa pinatahuman, Mark 5:35.
We're skipping a few verses. Dali ta mo basa tanan story kay madugay. Mark 5:35. Looy kayo. Kung nanas, amen? While he yet spake, there came from the ruler of the synagogue's house certain which said, Thy daughter is dead. Why troublest thou the master any further? Samtang siya nagsulti pa, dihay miabot gikan sa balay sa punuan sa sinugoga nga miingon, ang imong babaeng anak patay na. Ngano nga samukon pa nimo sa dugang ang magtutudlo. Okay, imagine. Desperate kayo siya. Jesus, kinupaliho, kinahanglan ka mo tawang sa akong anak. Wala mi lain paglaom. Ako mo kuya, wow! Si Kristo mo kuya! Nalay paglaom! Ata! Dugay, yun siya. Ma-discourage na, mawala ang paglaom. Dahil ang mensahero mo bon. Patay na. Nainumdum ko sa diyan. Si Brother Michael, nagtawag na ako dito sa Lee Plaza. Iyang gisulti. Pastor Mike, nakadoong pagkakabahin ni Jessa. Said, wala. Patay na. Para ninyo, wakailan ni Jessa. Nagapil siya sa mong simbahan dito sa Rotonda sa Sinugdanan. Naluwas siya human sa mong first Bible study. Sunod Tuesday, naluwas siya. Padayon siya nagapil sa simbahan, so na siya. Dayon niuli siya para sa 19th birthday o gidasmagan siya sa sakyanan. Ang tao nag-drive kusog kaayo, nagkali lang, naglikay siya na truck, nagatubang niya og siya naglikay sa truck, nagliko, naggikan siya sa dalan og si Jessa nagtindog dito sa dapan sa dalan, naglantaw sa iyang phone og gidasmagan gyud siya. Gidala niya ngadto sa hospital. Ako si Brother Michael nakabista niya. Domingo sa gabi, Lunes sa hapon, Lunes sa gabi, iyang gitawag na ko, patay na siya. Ako si Ma'am Ruth nagbiyat sa Lee Plaza, nag-finish na mong shopping, niato ko sa hospital. Nagsulod ko, nagsaka ko nga to sa iyang room. Nagsulod ko sa room, ug iyang mama na dito. Ang mama, wala siya'y pulong. Siya naglantaw na rana ko, naging wala na. Wala na siya, pwede. Nawala na. Kanarayang gisulti. Maka-imagine ba ka sa pagbati ni Jairus nining kaintang? Sila niabot. Your daughter is dead. Uwang tanan paglaong, patay na gyud. Patay na gyud. Ang iyang kasing-kasing, can I say natagak? Can I say that in Messiah? Iyang kasing-kasing natagak gyud. But I want you to see Jesus answer. Tanaw ang verse 36 sa imong Biblia. Para ni Jairus, ulahi na gyud. Daghang pagampo, daghang paningkamo, daghang stress, pero karon, kalit lang, ulay na! Tanaw ang verse 36. As soon as Jesus heard the word that was spoken, he saith unto the rule of the synagogue, Be not afraid, only believe. Ayaw kahadlo, tuo lamang. Si Jesus Kristo naging uning tawhana nga nagatubang sa situation na wala na'y paglaom. Si Kristo, look right here at me. Si Kristo naglantaw kaniya, nagsulti diretso. Ayaw kahadlok, tuo lamang. Now you listen to me. Kung mubot ka sa panahon nga wala na'y paglaom, ang pagtuo lamang ang hawiran nimo. Why lain? Why lain? Si Jesus naging niya. Ayaw kahadlok, tuo lamang. Now you listen to me. Kung magatubang ka sa situation na murag wala na'y paglaom, all you can do is decide, musalig ko sa Ginoo gihapon, magpadayon ko. Magpadayon ko palahos.
Balik kumuundang, magpadayon ko maghampo, bisang wako nakasabot, bisang magbakti ko, wala na'y paglaom, buhi pa ang Diyos, o dali kumuundang. Only believe. There's only one way through a time. Listen to me, kitang tanan mag-atubang sa mga panahon nga wala na'y paglaom, o na'y usa ka paagi lang nga kita makalahos niya na. Pagtuo lamang. Pagtuo lamang. Nothing else will carry you through the time of trial. Ang pagtuo lamang makaaga kanimo palahos sa panahon sa kalisod. Why, Pastor Mike? Romans 8:28. O kita nahibalo nga ang tanan mga butang naghiusa sa pagbuha alang sa kaayohan ngadto kanila nga naghigugma sa Dios, ngadto kanila kinsa mao ang mga tinawag sumala sa iyang katuyuan. All things work together for good. Decide to trust God. Faith is a decision, not a feeling. Trust God! Huwag padayon sa paghimo sa sakto. Listen to me this morning. I'm done. Kabalo ko na dugay ko gamay. Pamina. Kung ang mga pagsulay sa kinabuhi mo, danga sa imong kinabuhi, natay duwa ka pilian ra. Pwede ta mahimong masuka, pwede ta masuko, pwede ta mahimong bitter, pait man sa atong kasing-kasing. Pwede ta masuko sa Ginoo, mapungo nga ang Diyos nagtugo niining problema sa akong kinabuhi, o pwede ta magdesisyon nga mutuo sa Ginoo gyapon. Kana ra ang options. Why laing pilian? Why laing pilian? Anger or trust? Kasuko o pagtuo? Tanaw sa katapusan sa story. Tanaw ang katapusan sa story. Mark 5:41. We're done. Maglaktaw ta sa daghang details sa story. Tanaw sa katapusan gayud, si Kristo niabot sa balay, nagsulod siya sa balay, nagpagawas sa mga tao. Mark 5:41, and he took the damsel by the hand and said unto her, Talitha cumai, which is being interpreted, Damsel, I say unto thee, arise. And straightway the damsel arose and walked, for she was of the age of 12 years, and they were astonished with great astonishment. Og diha ang dalagita mibangon og milakaw kay siya na sa panawigon nga napulok og duha ka tuig og sila nahingangha uban sa dako nga pagkahingangha. You listen to me this morning. You listen to me. Nagbati si Jairus nga ulahin na. Watch now. Hangtod nga ikaw magalakaw uban ni Jesus, it's never too late. Napay paglaong hangtod napa si Kristo. You keep walking with God. Padayon sa paglakaw uban sa Ginoo. Basang imong Biblia. Pag-ampong matagalaw, ipabilin doon ni Kristo kay siyang makatabang nimo. Dili pa ulahi ang tanan. Hangtod nga ikaw nagalakaw ban ni Kristo. Pangutanap mga Kristohanon, nagalakaw ba ka ban sa Diyos karon? Kumusta ang imong relasyon sa Diyos? Kumusta ang imong pagbasa sa Biblia? Kumusta ang imong pagampo? Pasin na itaw dari wala pa ka sure nga naluwas ka. Kanang pinakauna. Kung wala pa ka naluwas, kanang pinakauna. Kung ganang ka sa tabang sa Diyos, kinahanglan ka maluwas. Pero para kaninyo, naluwas na. Kamusta imong paglakaw sa Diyos? Kung panahon sa kasulayan mo, dangat kanimo karon, ready ba ka? Ready ba ka? Walk with God and decide to keep trusting Him. Have faith in God. Have faith in God. Di siya mo pakyas nimo. Every head bowed, every eye closed. Every head bowed, every eye closed.